pag hatag og ginhawa adlaw-adlaw og siya motakbol. Asa man ka? Bayan, Asa lagi ka? sorry. Unsa man ka? Sorry. Ano ba na? Unsa man na? Senior yan. Unsa lagi na? Rugby. Ano suyo ba ka rugby? Pag hatag og ginhawa adlaw-adlaw og siya motakbol. Bawal man ang suyo. Sorry rugby makabuang man na. Tigaglo din pulis niya. Una na eh. At wait sila sila. Alam. Ha? Ayun. Dilek. Kaplat. Ayok suyo rugby kay makabuang na. Kabuang wa siya. Ha? Kabuang wa siya. Unsa may wa? Amigo ni mo. Kinsa man? Oh no. Oh, tell ni nga. Ay, ada dito.